Unsa naman eh? Nanimaho namang patay. Ay, ilok di ay. Bawa. Ilok ng bata, oy. Sini, buhi patingin ni. Lah, kebuhi pa yun. Mata. Huy! Tay, doon ka dyan ni. Tay, manawag itong suko, be. Oh, hello, kisa ni? Hello, sir. Nay namatay dire, sir. Ha? Asa dapit? Ring dapit aning may lumboy. Paleho kog tres ani kay murag duduhaan pati nga linig buhi pa manig patay ba ni? Saan na, pre? Nay namatay daw. Asa man, asa? Ah, dapit sa lumboy. O sige, padung kami. Pas. Mo ni. Cure. Kinsa mo, sir? Tagtungod mo ni? Pawam dia. Ako may nakakita. Sige, kinsa nga. Itawag pumi ka na mo. Huwag kailan na mo. Kami ang Team Soko! Unsa ninyo, sir? Bugal-bugal? I-tres kuno tarong dabi o kinsay nakapatay ana? Wait sa sir ha. Ay sa pagdali. Berto, palihog sa kog check may naba evidence. Nagay ebidensya, boss. Bun anak gini. Oh, sir, wait sa sir. Dili man na makamatay ang bun eh. Kagid raman na. Mo ba dong? Berto, i-check sa balik gabi. Huwag na ba ba ebidensya diya? Matay, boss. Pagdako na bagkang ani oy. Sudah po, pre. Murag na radyong kapatay dire, pre. Girip ne. Sus. Wajud ko magsipyat ni, pre. Anawa, dako ra kay kang Na, sus. Dinik saligan ng mga tao dire gyud. Palilaw-liraw orig mata murag wala bito ka. Unsa man ang inyo, sir? Padungog-dungog mo na ko. Pero nga bitaw na kuha ninyo kay ako may nakakita na dili kay pasagar mong sulti ara ha. Tanawa na oh. Wa okay ba unsa nang kahintang niya diha? Nya sa Anak man guni dong. Sawa pa nahitabo ng krimina. Suspect na kadaan. Kay ngano? Imong naong di kasaligan. Suspect na pod. Ako pa man ganin nanawag ninyo niya. Suspect na yun. Kumaw ning kuha na oh. Pauli ko eh. Oo. Guilty. uli mo ka, ha? Galiraw lang ng mataan mo. Picture, Berto. Biting sa daan. Picture. Hoy, dili ako eh. Dili ako. Ay sige, liya dia. Sinto ta mag-abot. Usa ka makabot sa presinto. Ganahan ko na report Berto an Antonio Ale. Bantayan na yung patay basig mulihok. Okay na, pre. Ito ang report. Di umano, may isang lalaki. Pre, hindi mo na mo. Unsa te, pre? Hindi is mo na. Hindi, sinabi unsa ita. Suko. Lights, camera, action! Walang kinikilingan, walang kinatakutan. May isang ay sige pala niya. ML man mo ha. O sa pasak ko na, i-on mo ang kamera. Like, kamera 3. Take 2. Walang kinikilingan, walang kinatakutan. 24 oras. Kahit pumatay sa isang lalaki. Tayo sa Argod? Nag-report ka or nagpuchoy-choy? Wala man, nag-report tarong representable ta sa katauhan. Yan, usap Sige, ko sige. mo reklamo, pre. Kang Mike Enriquez mo to. Kung saan ito ka, suko, pre? Kabal na ko, pre. Lights, camera, action! Scene of the crime. Ipaglaban mo ang isang lalaking may namatay dito sa Lumboy. Unsay namatay? Siyang patay. Muling nabuhay na gano'n. Senyor, ang patyo noon nga. Nahubog ako ng lipong mo dire.